nung adlaw yung tanan. Daan ako sa bahay, naulin ako. Kay diha sa adlaw ko tong ning adto kog lungsod, nagpa-injection ko sa ang paras kasing-kasing. Wa ko nang uli dari pagkagabi eh. Dito ko ila programing uli. Kaya mas dada mo dito. Nalingaw po kong dalton. Grabe na kagaraan. Yeah. Dapat bata dari nga makalingaw po kay sige nagpangutana og nagbuwag na ba kuno may nilimwil. Tata si pangutana. Tita tiri nagbuwag na mong kuya limwil. Ngano sige magpangutana. Asabot kay kagansa na ang buwag. Ha? Mga katiri. Ano mo tama ka? Kaya sa mga tanong, busita ko. Pasyon. Uy, agpasyon kami ng bunga. Ang ikumbabit. Yeah. Ang bunga na. Nagpagupit na ko sa buhok. Ang ipabubaan. Okay ra ni kay mutaas mamampod. Agahang nakahinagbugan na buntag na nga mga. Angat sana kasi yung bukter. Ingon, angat sana tayo ko nganing gupita mo bu. Agahang nakahinagbo. Amo silingan dari, ningon siya nga. Angat sana kasi yung bukter nga mo bu, na bata kuno ko. Bawa lamang kahapon sa inyong paralawong na bata ba? Guwapa si katatiri. Ang saray? Guwapa si katatiri. Di sa mang ningliwat. Dita pura mi tatiri. Sana all. Agpasyon na daghang bunga. Halang daghanad sa bunga. Tingkong babit sa ilawom. Lami agad sa mga bunga ron kay magke. Des lagi kay gagmayman, gipang kuzabid, katong nai. Tinginit pa. Nagad sa mga bunga. Lamiin kay mga dagke na. Daghang pa din sa ilawom, nagikong babit. Nagad ang bunga lahira kay magke sa mga hamis. Ha? Dagke na kasog bunga. Agdas lagi kay gagmatoy man. Karing ilawom ko na ang kulingan ri. Sila ko panguling dani. Wala mo kay kalingawan ron kay wala may palidya. Uy, dahil lagi dagang nagke. Hala, dahil naglubog. Ang mga pasyon ka nang gilubog. Nang gilubog. Hala. Kani mga bunga ha, managke pa ni sila. Nga, kani mga buwak, mahimo pa man ng bunga. Karawi ng pasyon na. Nagdabos man. Daga na di bunga sudah. Na mga gagmay. Uy, hinog-hinog na. Pwede na siguro ni kuhaan. Uy, dapat yarang makaa. Ya. Nara ke. Allah. Daga ka bunga. Ag bunga makalingaw. Daghan ka adso. Agad ang bunga rong daga. Ya. Ani. Kabanga anan ni. Daga bunga din niya. Istora sa tanin do guys. Katong dasdaga ng pa-enjoy ko sa kaya ko habal-habal katong among soke dari. Hapit kasi dimi madisgrasya. Ginoo ko. Gamay lang madji kuwang nga matumba. Da may kalapati ning bangga. Mao to og driver ning lihay si Zag nga nagisang motor. Mao nang murabing matumba. Unsa? Abi ko nun ni og kalapati ning padong bas ang naong kay kalapati ba nay? Ninganas naong ni Aloy. Padung mo sentir? Unsa ni nga nasa ning lihay si Zani lihay. Pag lihay ni za, motor isang motor isang ingana mo ramig matumban takilid. Unsa abi ko no pudi za og kalapati ni igo basang naong. Kag kalapati ba da bugat unsa ragig dapat si ingana. Za mo ngana si mong naong. Makamra sa gyung naong. Unsa ba ka? Isa tengod. Asa na? Tungod na sila Magdalena, tungod sa ila Magdalena. Pagabot na mas unahan ng Kuya Aloy nga delikado taraduter kay og kanang nay kasag bagang paragan. Unsa kanang nay bangga jud kulong kalapati. Basin kunog ma tumba mi disgrasya jud. Salamat sa Ginoo kay gili kay gajud mi sa disgrasya. Ngana ag kalapati lagi ning padong sa isang naong ngana. Mo to ning lahay siya. Isang nangana kuno pud nigo sang naong. Ako ra ba kay ako tabon sang naong. Ang jacket ako. Ako tabon po ko ng helmet. Mautong ang kulbaan po siya ba kay isang nanganan ay gubo ko na sang naong. Di pa kasi po tantong patjenon. Kag patjenon na. Wa na, tumba na. Kay ako ra ba delikado ko og matumba sa mabago kag uo ingana kay simba ko mag blood clot. Matumba kita motor ingana ag uman ni ma. Unag ka bagok.
delikado ko kaya nag-inom ko og blood thinner. Unsa delikado sa blood clot. Bugatang gadzag Ginoo kay bisag pasaway ko pagkatao. Di ba ko may perfecto ko. Pasaway man ko. Wa jud ko na pasagdi jud. Digili kay gadzag ko sa disgrasya. Bawo na tingaram ko kanawaran pagkalapatig kalit. Na mo buti wakwak na naskuta dapit. Gahapon ni adto ni Florame sa salon kay nagpahinlo sa kuko. Isang kuko kay wala may hinlo-hinlo. Nagpahinlo, unsa ako pag nagpahinlo pud ko. Pag human nagpahinlo sa ang kuko, sa amin ko silang sa amin didto. Nakabantay ko sang buhok nga lainon na kay mura nag-ikog sa iring agtumoy. Palagi pud kanang nay sige panghugmo ba? Stress siguro. Abaw, sani ni? Sige magpanghugmo. Ang ipaputan. O karang pud kay mutaas lang po ng buka. Sa una katong dito ko sa Manila, kasuway po kong buhok nga. Mubo pa daan ni. Ang kay, giilad man ko sa kuan. Tigupit. Ang buhok na to taas. Ubos pasawak. Kada laging putan tag buhok magpijing-pijing tayo nga na kay lami sa pamati unay magkaraw-karaw sa tango. Natingara ko pagkahuman. Kay grabe na magadsang nabuo Mura naman tutog 7-7. Hani ba to? Mautulog hila ko paghuman. Usagad ko kabuan way gawas-gawas. Na-stress ko sa ang buhok ng tanaw kay arang mabuang sa. Wa ko na angay. Kaya ang naong sa una busuk. Nang lamurag dagang abaga po ng bekad. Dumara kong baksidor. Mautuwa man sa ko gawas-gawas o bay. Accept lang yung paghapon nagpagupit po siya. Parehami gitipong ra. Kaya katong daslagay ang gupit kay ko aman to slash. Zaida po tepong ra. Giparadaan ko og beauty product ni Ma'am Imi. Kadtong nay nagparapod sa Kaplorame. Isa nang gipa-LBC nga dito ra ni sa gipadaan ni Florame. Mauning mga sabon ag kanang nay nakapaputi ni Florame. Kuan sa nga product Beauty Glow by E. Si Ma'am Imi meron ni tag-isa nga taga Davao. Kanis siya nga cream. Kuan siya para sa pikas. Na naman ko napagsak dahil ang bungat lagi. Ako nang ibutang ini kagabi. Ang suwasan umudun ba? Ay nga cream isang gihatag para ni sa pikas. Kanang itim-itim matas naong nga matamtom. May itim-itim nga padat-padat kanang murag sumbag. Mo ni itambaw. Hindi na pa siya gihatag nga kuan ka nang ay Beauty Glow gihapon by E. Glutamilk body wash. Uy, maadyo ni nay. Puti siguro ko rani. Kay Glutamilk man sa body wash. Mugamit ko rin na gabi E. At ang suwasan ng punhag baning ang panit. Nagrabe ko ka ito mo man. Karabaw kompleksyon. Tapos siya para similat bitaw kang feminine wash. Na feminine wash Beauty Glow gihapon by E. Hapon yung suwatan o mahungot paghang himilat. Naka ni napas siya sunscreen. Uy, macho gisang sunscreen kay sunscreen SPF 50. Ang suwatan o kanang na mudo mapas ang naong. Salamat sa Ginoo kay gitagaan kog pampabeauty ni Ma'am Imi. Order mo guys, mao ni kuan ni Florame sikreto. Nga nagwapas siya. Dapat siya instant whitening lotion. Oh, instant whitening lotion. Basin siguro inigpahid na puti na kurazon. Kaning product ni Ma'am Imi naanis siya sa TikTok ni Florame. Nasa siya mga product ang ibang promote dito. Apay na ang mga product daning Beauty Glow by E. Anong sawajan? Ang iba, handa kaning sabon. Gluta peeling soap. Ang kanan na bitang naong kay nga ni may isang gi-apply kay tagaan sa Florame. Hamis ang naong ni nanay, naong ni nanay. Hamis ang giawa nay. Hamis na. Item na item na item. Kaman eh. Mo di ko nang gigamit ni nanay. Daning gwapas na nay, hamis ang isang naong. Samot ka na ikagawa. Dali ako diya. Beauty Glow. Kuhan siya ka nang may arbutin. Glass skin soap. Para rin sila sa naong. Ang sabon ng gamit bita na Florame. Ara dyan kay effective kay. Naya mo silingan daari nga agas ang naong.
Grabe na dyan ka itim-itim garig aping, kaya nasa Jay Milasma. Natinga ako gahapon ka ang kay hinagbo, naputi na mag-isang naong. Wadyo ko na mutbot, naputi. Dasap marami po, isang naong po sa una, kaya di man na nga nakapunhag. Parang po napunhag siya, naputi. Ugas na itong ganahan mo order, bisitaan ninyo ang TikTok shop ni Floramica ito adid to. Kaya po di ra mo dito mo order nja. Kung na mo dares alis siya, pwede na po mo maadto sa ilaha at tumupay og sabon. Napot si Zay Serum. Beauty Glow gihapon. Na vitamin C serum. Apply before bedtime. Inighuman ko na ubutang daning koan. Serum. Mo ni siya. Ako naman yung una-unahan o gamit kay ginahan man ko kay lami mas pamati. Inigbutang sa naong. Diyan mo pa na magamit. Hala, excited ako magamit. Tinga ta na ninay. Natinga ko itong silingan ba kay naputi ang isang aping lagi. Kagat ako na dyan hapon. Gamitin na niya karon. Huwag sa pagkakita na punhag ko din ang pangit. Nakagluta man eh. Niya mo pas Ma'am Amy nga, lami ko nung gamitin kaya makaputi dyan. Adyan ni daw ay ha? Adyan ni akap kapi. Kaya di naman ni paras bata. Nag-apply lagi ni mo na rin sa buna. Yung mo pang patagaran og mga 3 minutes. Saan ni mo abanlawan. Kaya sa mo ipik dyan. Salamat ka dyan eh. O ganahan mo order daning pang pagwapa, pang paputi, pwede mo may-message sa FB page. Nasa lang FB page, kuha na po lang FB page. Beauty Glow by E. Pwede mo na ito mo message sa mong tanang magpagpailan eh nga na, pwede mo dito mo order. Gali-gali pwede na rin ako, kaya ito ko sa isa. Message ko, pada ako rin sa karton. Sa gabi na suwagan. Tapos sa sunscreen. Dira po ilusyon, kompleto na.